Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Basta ikaw supang sa ako, imutade. May pa ako na lang kanapatay sa imo. Piti! Dad, Dadagha pa pa ikaw pili lang, ha? Daghan diya lami-lami. Ayaw lang Sabrina. lisod man daw ng kasing-kasing, Daddy. Anong lisod man, ha? Ikaw wapo man, binti sa tipar. Ikaw bright boy. Anak sa kwartahan o inila negosyante. Mo ayaw pa kabuang sa babae nga dili pwede sa imo, ha? Tinuon ba ang mga antagonista? Mo'y midagit sa anak mong ulitaw? Oh, Supremo Piedad. Og naamin sahe ang ila Supremo ala sa ato kapatiran sa espiritual. Mensahe nga dalabahan ba? Ilabi ako mga negosyo. Bistado ko na sila. Nailhan ko na ang Supremo sa maong kulto nga sungayan. Oh, Senyor Piedad. Siya mao si Varsino. Akong suod kang higala. Og anak sa traidor nga Birsamen. Osa. Kitsa ka na, besamen, ha, Supremo? Ipaigayon o niya na to ang dekong panagkigom. Iskutan taon niya ng bahina. Kala. Mao ka na maayo po hatot, Senyor Minal Pinapides. Ako paabot lang o sa padugang o niya update, ha? Ako busy kaayo karon ak padahon na kon. Hinutil siya na pagkasupremo sa ginuman niyang kultong sungayan. Karon nga niya kinauban kanamo, makalaong bako sa labing ayon imong trabaho sama sa imong pag-alagad sa mga Benavides. Oo, amahang Varsino, gitugyan ko na nimo og sa imong balaan nga pamunuan ang akong kinatibuk ang lawas og kalag alang sa labawong gamhanan. Siya ang labing ambungan sa tanan nga mga anghel sa langit. Siya mao si Sataniel, nailang nga si Satanas kung Lucifer. Human mikanaog dinhi sa kalibutan. Ug niining bag-ong panahon, pagailuhon siya nga mao si talahurong sa tanod di Luciferos Sulfatos, ang Diyos o Diyos gayod nga matuod. O ngulo kaatik, arilo kaatik, wamani wamani wamani. Napadayag na bagident dugay na kanyang tinabuan si Winard. Wagyan ako magtuo. Bisan sa una-una na lang kita kong buhi di ay si Varsino. Ug iya dahil gipadayon ang kulto. Nga gipangamahan kanhi sa maluibo niyang amahan. Nga si Birsamen, si Bergüenza. Senyor Maynard. Wa pa may tabo nga natay og ang kulto. Nga gipagamahanan sa mga Benavides. Ilabi na karon nga niari kita sa modernong panahon ug sa naghinapos na nga bahin sa kalibutan. Unsay mahitabo kung mo'y mo barog nga malaho tayo ng ila sa mga antagonista? Pues, dadun ko nga to sa impyerno ang dakong gubat batok sa mga antagonista. Hangtod nga ang talahorong satano de Lucifer Sulfatos. Mauna ang mo deklarar kung si kinsa ang nagmadaugon. Supremo. Muulbog yun unya ang dakong gubat. Umulok! Batok mga umulok! Arilok!
Batok mga arilok. Manimaos yun unya nimo si Barsino. Mao na akong pangagpas. Mas labing maayo. Kay tiwason ko unya sa pagluglog ang iyang liog. Gawa ko maputol niya itong katapusan na mong inkwentro. Huh? Karon nga nasayod na ako. Mas pahugtan ko pa ang akong pagpangamahan sa kapatiran sa espiritual. Ug makita nila ang kabangis ni Senior Supremo Menard Buenavides. Mao ka na ang duha ka mga doktor nga gituhuan nila ni Papa Menard nga sakop sa karibal nila nga kulto. Nga naman naman na sila nagpanglingi nga naglakaw pa ingon sa gawas aning labi sa ospital. Murag dunay dili mayong mahitabo niya, Krish. Uy, sabuti mo ipasabot ha? Doktor, ayaw mo pagawas. Dinala ka mo sa sud sa ospital. Huwag siya maminaw ni mo, Jo Marie. Doon ay sakinan sa garage ng ospital. Nga ang mga sakay kadudahan ang mga lihok. Tingalig may plano silang dautan sa duha ka mga doktor. Jom, dili na lang ko tabang labutan ng bahina. Samok na kaayo. Krisha, Delikado kaayo. Tingali yung maangin pa unya hinuon ta, di ba? sige, tana. Mupadayon ta sa ward nga na imutangan ni Maki. Gidakop sa mga pulis nga mga nakadetail sa gawasan ng wadang usa ka nagpakaaron inong nurse nga dunay dang injection nga hilo ang sud. Unsa? Oh my God! Kakuyaw kod! Dako gyud kayo nga akong pasalamat sa kong private nurse kay abti kayo nakabantay. Oh, Doc Pandayon. Nganong kinahanglan pa man nilang buhaton ang pagpahilom nimo sa dayon. Niang ko naman sinuypon yung sa plano sa mga antagonista. Sa tanang nahitabo, di ba? Oh, tingali o di patungod na ako. Mahilom raman gid unta tong isyu. Maki, Wa ko nila mapatay. Matirang matibay. ang duha ka doktor nga mao'y nagmaniubra sa nahitabo kunuhay ni Noy Punyong. Nakita na mo ni Krisha Maki nga nagdaling ng gawa sa labi ning ospital. Mga sumusunog sa satanista ang duha ka mga doktor. Unsa? Di na ko mahimo magdugay pa din hidong Jumari. Miss Krisha. Okay naman ka ang pamati mo sa imong lawas. Bitaw, Maki. Kaya kung sa gani, at doon na lang ka magpakaayo sa karaang bay sa mga Buenavides. Nanglihok na sila human nagpaila si Marcelo. Isip maoy nangamahan sa kultong sungayan nga atong kaatbang Menard. Sinvergüenza sila. Nahog na sa mga kamot ang duha ka mga doktor. Gamaoy ni man ni ubras kamatayon kunuhay ni Sofronio nga napalpak. Mao ba? Mga patikan sila. Dili mahimong mamakak ang mga patik sa ilang mga kilid sa liog. Mga sakop sila sa kulto ni Barceno. Oh, sigurado ka ba yun? Kumpirmado. Kay atong miyembro nga mga eksperto na yun, mao ang nikumpirmar. Buhay pa ba ang maong mga doktor? Sinvergüenza. Buhi pa sila. Apan hinay-hinayon ko sila sa pagpatay. Hangtod nga makaamgo sila nga ang mga Buenavides mao'y mas mulabaw sa tanang mga pinili. Menard. Ungolok uka. Arilok uka. Ongolok oka. Arilok oka. Lungaob uyaak. Rakutin dasan kapmane. Nungaob o yaak. Rakutin dasan kap mani. Gangab as ngule. Rena,
Di kaon ka na ba? Ay, makalitan mo lang taan na imo pangutana, tiya. Mama, ako si mama ni Motor sila, Brina. Kinahanglan pa ba na akong mangayo sa imong pagtahod? Isip tinuod ni mo inahan. Magkadaghan ko sa nagipangutana na ako sa akong hunahuna ka ni ato, tiya. Apan wa ko'y kaisog sa pagbungat ni anak nimo. Kay mahadlo ko nga imo na sang singkahan o dapatan. Brina, anak. Lisod sabto na mga panghitabo. Ilabi na gyud sa mga tinuyo nga sitwasyon, tiya. Anak, dako kay kung sa nga nahimo nimo. Hangtod karon. Hangtod sa hangtod. Nga dili ko papahawayon sa akong konsensya. Nagtuo di ay ka nga sayon na kaayo alang nako ning pahina, tiya. Brina, Taas kaayong panahon nga gihikaw mo nako ang inahanod imong pagmahal. Isip usa ka iyaan suma sa imong pagpailan nako. Wa man gani ka makahimo. hinaot kay imo na unta kung ibanaw at bisag tipik lang ang kabahin sa imong pagbati. Isip imong inahan. Dili ko gustong pasumba na nga akong gipati nga dakong kasamuyo tiyatar sila. Apan dili ko magpaka-plastic. Oh, maunay akong gipati. Ambot kun pagdumot makakining akong gipati. Hinaot nga dili lang unta. Dili lang gid unta tiyatar sila. Kay makaingon gid unya ako nga parehas gid ay ta. Nga dautan sab di ay ko liwat nimo. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!